tanan, congratulations Mr. Rafi Tulfo. I-congratulate na to siya kay nakadaog siya number 3 ra ba ni siya sa butuhan pinakataas og nakuha. Unya para nako angayan ni siya mahimong chairman of labor og kanang mohandle og OFW pod og civil service kay nindot siya plano tan-awa yang interview ni Karen Davila. Nindot siya plano sa mga para sa mga manggagawa. Tan-awa lang niya ninyo kay dili na mao tong storyahan karon. Naamo gud ni siya plano nga kaning i-decriminalize ang libel or defamation para nako dili kay ko uyo na ana kay kanang ang mahitabo man gud ana ang social media hugaw na kay tanan unya daghan pud ra bang mga kabatan-onan nga mogamit og social media unya makita dira mosamot dinagay maayo ang mga nakita karon unya karon na sad mapun-an na sad aning ingon ani nga hugaw bastos na kaysa nagbaba ang mga tao nya dili ra ba gyud nato makontrol ang paggamit sa ato ang mga bata ng social media usa pa sad ingon manoon siya nga maski i-decriminalize ni niyang libel dili kuno niya kuhaon ang civil liabilities. Civil liabilities meaning naagi hapon kay tulubagon pero gipagaan ang silot more on fine ra sa butang tadagko kay fine 1 million 2 million pero maski unsaon na labi na gyud ang mga tao sa media maka-afford man gud ani nga fine labi na kanang mga politiko sayon ra kay na ang luoy ani ang mga normal na tao nga biktima sa dili ra baya politiko, media ug ang mga dato may apektado ani hatanan kung ma-decriminalize ni kay daghan na ra ba kay gahikog na tao kay tungod ang ilang balatian bitaw kanang weak dili kay sila himo-himuan sila istorya labi na ganang daghan na kay gaaway anak kana bitaw mga mag-away na mag-amiga or silingan ya magpatakag post sa social media magtumo-tumo mas maayo maguruntan din ni criminalize kay naay kahadlok ang mga tao nga magbuhat-buhat og istorya unya murag naam gitoy bagong namatay gani nga BBM supporter kay tungod sa cyberbullying dili gyud maayo ang mga tao gayron way kahadlok mosamot pa gyud kung kuhaon ni unya ang final lang ang pairalon kay dili man gud ta makatag-an sa tanang tao kung isog og balatian kabaw ka ang maghudya ka ani ang mga chismosa nga rabison ug kanang mga rabison ug baba dira sa media nga magpataka na lag buwa sa ilang baba mao na sila maghudyaka kay musamot sila kalibre kung unsa ilang gisulti hugaw kay na mga pung buhat-buhat dili gyud maayo gyud mapara nako dili kay kuuyon aning iyang plano ingon ani ambot ba kahag naa ba ni kalabutan kay ang iyang igsuon kay Simon gidakop man kay defamation case giisuhan man og kanang bench warrant ambot kag apektado dili siguro ni connected basin dugay na ninyang giplano unya sa iyang giingon sad sa iyang interview nga siya as a journalist as a TV personality journalist siya kabaw kuno siya mong kabaw siya sa iyang gibuhat pero para nako no pangkaugalingon ra kay nga plano kung ihimo jud hunaon ang kadaghanan dili lang ang mga kuan ani hasta ang mga ordinaryong tao mabiktima ani labi na jud tumuan og istorya awa na ang mga chismosa nga silingan ani chismosa nga silingan sa dira sa may tindahan maglingkod maghingot anay taga alas 3 sa hapon wa nay kahadlok mag-imbento labi na gyud makakita sa ilang silingan nga kwa imbento dayon kabit na ni kuan kana mo na gin ana maayo anong gi kahadlok good kay sayonon lang samot na gyud ang kuan dili ra ba tanang tao isog dako kay ni damage ni oy Johnny Depp na lang daan og Amber Heard di pa dako kay ni siya damage di gyud OTO mong para nako di gyud siya maayong ikanang decriminalize nya may tatugtan ng tao pariha nato isog og buot no ako kung ingnon ko kawatan kog sambag ako tigkawat sa chinila sa among silingin di jud ko masuko di po jud ko mukiha bahala mo diha kay di jud ko apektado ning ana bat di man gud tao tanang tao pariha nato nga isog og ginhawaan unya kanang di jud madutla nabe uban nga kanang mas humok gyud so maong di gyud ni maibalik kay daghang maghikog ani nga kuan biktima sa cyberbullying ug kanang pagtumutumo og istorya mong para nako di kay kuuyon ani di ni maayo yang gi propose nga kuan ayaw di ta muguan ni